Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw kaninyong tanan natong mga subscribers, fellow believers, our followers, kaninyong mga higala. Adano sab kita nining lain o sab nga adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. And we are still concentrating on our discussion on the topic tolerant world versus intolerant or intolerant truth. Okay? Mao gini nga itong uluhan. Tolerant world versus intolerant truth. Now, kagahapon, sa dili pa kita magasugod yun, following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer, the purpose of which is to prepare ourselves academically and properly for the study of the Word of God. First, kung ikaw sa ka magtutuo, gikinahanglang gamiton nimo ang technique nga gitawag nato og rebound technique. So you have to use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, otherwise called the divine eraser. The agenda for the rebound technique should be followed, namely, name your sins. Hinganli, isolate your sins, disengage yourself from forgiven sins, and then forget your sins and press on to the ground of spiritual maturity. Og keep moving, get back to the operational divine atmosphere, og padayon sa pag-produce o mga Diyos nun nga mga mayong binuhatan. Avoid being influenced by your old sin nature and keep away from sinning again. Apply and go through with God's 10 problem-solving devices and magmaligon ka sa inyong pagtuo, walk in the faith, walk in the light, walk in truth. Put on all the whole armor of God. Busa, kanimo usab nga dili magtutuo ang imong buhaton, mong paggamit niya na imong kabuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manduluwas. Magampot sa ilong. Magampot Heavenly Father, it is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave us. You never change your faithfulness to us. You never wane. Your love for us is always constant. We thank you, Father, that your grace is always sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have the eternal security in you that cannot be shaken regardless of our circumstances, unsa man ang mga kalihukan sa politika, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. Nagaampo kami nga lamdagan kami sa balaang Espiritu Santo, that Bible doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are going to take up today. We ask this in Christ's name. Amen. Okay. Diyan kita mohonong kagahapon bahin ni ining maong uluhan
tolerant world versus intolerant truth. Now, atong hisgutan man katong mga pangibog, okay? Kinigikan gyapon sa kinaiyang makasasala. Kaya ang kinaiyang makasasala, mitapot naman din sa atong kalawasan. Ikan sa tumoy sa atong buhok, ngadto sa tumoy sa atong lapalapa, napuno kini sa kinaiyang makasasala, nga mo'y magatukmod ganat sa pagbuhat ng mga sala sa unahuna, sala sa dila, sala sa buhat, o mao kini mga pangibog na itong gisgutan kagahapon na ay pangibog inunta trend. Now, of course, na ay asceticism nga uso ni ini o nausay lasciviousness ang atbang ni ini. Lasciviousness, antinomianism o ilaingan nini. Ang asceticism, self-righteousness. Mao ni ang trends of the old nature. Now, atong isgutan sa kagahapon, may tungod sa hedonism, which is entertainment seekers, pleasure seekers. Mao ni kining bahin kini sa antinomianism and lasciviousness. So, pleasure seekers, lingaw-lingaw. And then, mao kana ang usa ka bahin nini apan diri sa pikas ang legalismo, ascetic, sublimation, self-righteousness, all of those. Now, atong gisgutan sa mga upat ka mga matang sa pangibog, approbation lust, materialism lust, power lust, ug sexual lust. Okay. Now, with this, of course, goes the greed, the frantic search for happiness. Okay. Now, ako ang ipangutan na unsaon man nato pagdaog o kanang duot o prevent nga kini muliho kining maong gahom sa kinayang magasasala. Victory against sin ang kong ipasabot. Now, Bible doctrine is the only kanang solution ini. Bible doctrine that circulates in the stream of our consciousness inside the protocol plan of God. Now, that is the solution to the problem of sin. Rebound and keep moving. Now, in regeneration, you become reborn to the family of God. Na tao ka pausap. That means you're born to the royal family of God. So, sundo nimo, as a member of the royal family of God, you have to follow the honor code of the royal family. Okay, kining maong honor code of the royal family is the instruction for all born-again persons regarding the new family procedure. Na mga bersikulo nga may kalabutan nini, John 1:12, Galatians 3:26, Romans 3:21-22, Philippians 3:9, Romans 8:38 and 39, and 2 Corinthians 5:17. Now, ako na sang balikon kining pagpahinumdom kanimo sa formula nga atong pagasundon. AOS plus OSN equals spiritual death. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Now, usa ka punto ang dadon diya kanimo. Ang tentasyon dili sala. Okay? Temptation is not sin. Mahimo lamang kining sala when we succumb to the temptation. Mahog kita. May luka pa kita. Yan ang maong tentasyon. Musugot ba ta? Kay kining OSN goal, magsige panguhit. Sige, buhatan na. Alaandar na. Sige. So, dili na gani mukuhit kay naman sa atong sulod. Kining old nature na sa tibuok kalawasan nato naman ang kinayang magasasala. So, kung tintalon ka, dili pa na sala. Mahimo lang ng sala sa diha nga musugot ka.
Yan ang maong tentasyon. Now, ang kinayang magkasasala, dili na matangtang. Dili na tangtangon sa Diyos because He wants us to be victorious in our spiritual life. Ginamit ang mga provisyon, kasangkapan sa grasya sa Diyos. Now, before the eyes of God, it is not our actions that is important, dili. It is the condition of our mental attitude. Mawala nga, mayroong danon pagayo kung sa sud diha sa atong panghuna-huna. See? Sudlan yun na sa mga pulong sa Diyos. Now, the Bible says what we think is what we are. God mandates every believer sa huna-huna sa huna-huna ni Ginoong Hesukristo. 1 Corinto 2:16. Ang pulong sa Diyos nagamando kanato mga magtotoo to renovate our minds, pagbag-o sa atong panguna-una. Ang tulubagon o responsibilidad sa matag magtotoo kung bahin na niining ikaduhang bahin sa plano sa phase 2 of God's plan. Mao nga patubuon kini atong kalag to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Now, yun dumi, katong tulo ka hugna sa plano sa Diyos. Kaluwasan, magtutuo din sa panahon, ug magtutuo didto sa eternidad. Kay, kung bahin gani sa espirituhanon itong panginabuhi, gitawag kini otherwise og life beyond gnosis. Now, to know the love of God, which surpasses knowledge, all understanding, God already provided every believer sa tanan nga mga assets for the believer to be a winner. So wala kita ikapangulipas. Di tayo makabalibad nga di yudtang mahimong mananaog. Kaya mo kini kabubuton sa Dios nga kita unta mahimong mga mananaog sa kinabuhi to be winners in life. Now in Ephesians 3:19, to know the love of God, life beyond gnosis. Kung mugamit na kita sa mga kasangkapan hatag sa Dios kanato, kung niya kita sa phase 2 sa plano sa Dios, we become potential winners. At the point of salvation, niya itong higayon, nga mo pa'y pagtuon na ito kang Kristo ingon nga manluluwas, ang Diyos, nagasangkap kanato mga magtutuo ba? Nagasangkap siya kanato og katluag siyam gitawag sa English og irrevocable assets. O usa ka revocable nga asset, which is 1 John 1:9. Now, mao naman ta, kini basic kining pagtulunan nga gilati diya sa 2 Corintios 5:17 nga when we are born again, we become a new creature, bagong binuhat. Now, okay, bagong binuhat, kaya magtutuo ka naman. Now, doon na po'y duha ka klaseng mga magtutuo, karnal o spiritual. Unsa pa? Duha ka klaseng magtutuo, na mga mananaog, na po'y mga pildero. Now, ang mga karnal nga mga magtutuo, gitawag kini og sarkikos sa pinulungan nga Grigo. Sarkikos. Ang dili magtutuo, gitawag kini sa Grigo nga pinulungan og sokikos. P-S-U-C-H-I-K-O-S. Sokikos in Greek, ang unbeliever. Ang panang karnal nga magtutuo, sarkikos. Okay. So we are trying to learn some Greek words here. Now, ang usa ka sarkikos, karnal nga magtutuo, nagakinabuhi siya sama sa sokikoy. Okay, akong i-straighten up ni. A sarkikoy lives like a sokikoy.
Ang sarkikoy, carnal believer, lives like a sukikoy, unbeliever. Ginoon. Ang usa ka magtutuo nga carnal, nagakinabuhi siyang sama sa dili magtutuo. Now, carnal reversionistic believers are self-righteous. Matarong silang kaugalingon. Now, mga dili lang kay self-righteous, legalistic, and arrogant people. Blessed is the man who trusts in God, but cursed is the man who trusts in man. Nakana sa Jeremias 17:5 ug 7. Now, by the way, ang usa ka negatibo nga magtutuo, ang sabot pasabot, magtutuo siya pan wa siya gana sa pagtuon sa pulong sa Dios. So kini siya at tungod kay negatibo man, wa mutubo ang iyang kalag. Gakinabuhi lang gihapon siya sama sa dili magtutuo. A negative believer is comparable to gikumparar kinig tao nga way jewels. Now, kaniyang tugod, uso maguning jewel sa rilo, kanabang ruby, that functions inside the watch. Nga namang ruby man. Kaya ang ruby, dili mahilis. So, when somebody ask, pila may jewel sa imong rilo? 18 o 20 ka jewels? Kana, nagkahulugan og why jewels ang imong rilo? Today, karong panahon na, dili na lang jewels. It's not jewels anymore. But unsa? Battery. Battery na ang nagpaandar sa atong mga rilo. Husto? Now, ang usa ka magtutuo nga why doktrina, nga nung why doktrina, tungod kay negatibo siya sa pagtuo niini. A believer who has no doctrine, why jewels? Kuha nimo? Now, a believer with Bible doctrine has jewels. That believer can easily handle any kind of circumstances, be it in adversity or in prosperity. Kanang maong magtutuo, malipayon siya, nag-ambit siya sa kalipay sa Diyos. Doon na siya itawag personal sense of destiny. A believer who has no Bible doctrine cannot handle any difficulty or hardship in life, much more adversity. Kanunay gid siyang sukamod gid sa iyang Kristohanong kinabuhi. And since that negative believer has no Bible doctrine, he will always throw in the towel, so to speak, or give up when confronted by disasters in life. Kay kini siya produktora sa iyang desisyon. Inumdumi katong napulo ka mga paagis pagsulbad og mga suliran. Ang Diyos nagsanggap ka nato niini. Always use them when we need them in any circumstances in life. Now, so, as a review, ato namang gitunan katong tulo ka hugna lagi sa plano sa Dios. Kaluwasan, magtutuo din sa panahon, magtutuo dito sa eternidad. Now, at this point in time, niyaman ta sa ikaduhang hugna. Okay? We are in the second phase of God's plan. Believer in time kita. Now, sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi, dinhi, dining panahon, as we continue living in time, we are supposed to be instructed by the guidelines of God's royal family honor code. Kinahanglan kita giyahan niining maong royal family honor code. Question: ngano man nga ang espirituhanong kasayuran o inunta spiritual knowledge of a believer important? Why? Do you know why? Nahibaw ka ba ngano?
nga ang espirituhanong kasayuran sa usa ka magtutuo may nungdanon pagayo. Tubag, tungod kay this is his only basis to live God's will, God's purpose, and God's objective. Mora, the only basis. Without Bible doctrine, kung way pulong sa Diyos diya sa iyang kalag, he is not going anywhere in his spiritual life. Wala. Pildiro siya sa iyang kinabuhi. Nagkaguliyang lang yun iyang pagkinabuhi. Wala. Wala'y kahulugan ang iyang kinabuhi. So, matawag na ito nga produkto rin siya sa iyang desisyon. May iyang desisyon ni gihimo nga magnegatibo siya. Magpadayon siya sa paglulang sa mga kasalanan, kanang adto siya puyo kanunay dito sa dapit nga ay gahom ni Satanas, cosmic dynasties, o di na nimo di na ka maka-identify niya nga siya magtutuo. So, nagkinabuhay siya nga ingon og dili magtutuo. You see? Apan ang magtutuo, ana siya kabubuton. Okay? Ug uban niya ng iyang kabubuton, nagatubang siya kanunay sa volitional responsibility in every aspect sa iyang Kristohanong panginabuhi. Kaya daghan na bang mga Kristohanon karong mga adlaw think they are living the Christian way of life even if they don't have Bible doctrine. They are hypocrites. O tayo mahimo niya na. Subo, palandungon. Na kining maong mga Kristohanon nga itong gisgutan din nagdahom sila nga sila nagkinabuhi sa Kristohanong paagis pagkinabuhi even if they don't have Bible doctrine. Now, kinsa may kanang motivate, nagadasig ni ining maong matang sa mga magtutuo. Iba kag unsay nagadasig kanila, ang ilang kinaiyang makasasala. It's their old sin nature. It is their area of weakness. Nga mo ay nagadasig kanila sa ilang personal nga pagkinabuhi. You see, Bible doctrine teaches believers that God provided us the means to suppress the power of the old sin nature. Isangkapan kita sa Diyos sa mga paagi unsahon nato pagduot, pagpusgay kung mahimo, pagpildi ining gahom sa atong kinayang magasasala. Pinagi sa pulong sa Diyos, particularly God's 10 problem-solving devices, ang usa ka magtutuo mahimong magmadinaugon over his own sin nature's control. Hinumdumi, knowledge of Bible doctrine plus faith equals spiritual power. Sabi ni Isaiah, ino na ito ang kasayuran nimo sa pulong sa Diyos, dugan pa ka na sa imong hugot nga pagtuo, ang resulta, espirituhanong gahom. That's the reason why it is important to learn Bible doctrine, God's 10 problem-solving devices. So, sugod karon, gamitan na ang una nga problem-solving device. Ibaw ka kung sa una, rebound. 1 John 1:9. Kuna kay mga sala, nagadlunang ka niya na, then, gamita ka ng prinsipyo rebound technique. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Diha, may balik ikaw, ngadto sa imong pagka-espirituhanon, spirituality is kanang recovered, balik ka sa imong pagkikumbitay sa Dios, ug ikaw pagagamhan usab sa Espiritu Santo. Then keep moving. Ayog hunong diha. Kaya dili man kanang ego nga munong lang ka. O mag-rebound niya, munong ka. Huwag kay kanang pagsibog ng tusunahan. For all you know,
in a matter of minutes, siguro balik na sa imong kanihi nga kahimtang. So use 1 John 1:9 to kanang imong hinganda ang tanan imong mga salang nabuhat ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, and then keep moving in your spiritual life. Padayon sa imong spiritual momentum. Unsa may spiritual momentum? Kini nga itong gibuhat adlaw-adlaw. Mao kini ang pagbuylo nga espirituhanon. Pagpalihok sa atong espirituhanong panginabuhi. Sibog sunahan. Way atrasay. Inumdumi nga ang Kristohanong pagis pagkinabuhi dili kinis kasagaran nga panginabuhi. It's a supernatural way of life. And because it is a supernatural way of life, it demands a supernatural way of execution. Ang usa ka negatibo nga magtutuo-tuod will tend to doubt his salvation. Yes, naagyo tendency. Okay? Nagyupuruhan nga siya mura magduduhag, luwas ba siya? Ay nga naman. Because he has no doctrine. Muna itubag, waman siya doktrina. That is why. A negative believer is a confused person, disorganized person, disoriented to the reality of life, miserable. Why kalipay? Dili siguro. Why pagbarog? So, usa siya ka pildiro nga magtutuo. Sabot? Now, diyan sa 1 Corinto 3, 1 ngadto sa 3, nagkanayon kini, but I, my brethren, the members of the royal family of God kining, isgutan din but I, my brethren, cannot teach you the way I taught. Kisa may nagsulti ni si Apostol Pablo. I cannot teach you the way I taught the mature believers because you are still baby believers. Pasabot karnal, babes in Christ, mga way buot pagkamo. So, ang pasabot ni Pablo nga cannot teach you the way, cannot get through to you. You see? Di ba ni katong Galatia 3:26, you became children of God through faith in Christ. So, balik sa rebound. When a believer rebounds, he is spiritual. When a believer ignores to rebound, he remains carnal. Di ba na? Spirituality is the control of God, the Holy Spirit, while carnality is the control of the old sin nature. Di niya itong unungan niya, o gatong ipadayon ni Ugma. Ayaw kalimot, sa pagpadayon, sa pagsubay ni atong ginatunan, nga giuluhan, o tolerant world versus intolerant truth. Amahan na mong lagit nun, salamat, nining grasya nga mong gipahimuslan, nining adnawa, pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong, nga mao lamang ang kalanon sa among mga kalag, tagsa kakalag, o ginaot, nga kinimahimong tataw, tinaw, nga among magamit sa among pagkinabuhing adlaw-adlaw, nga Kristuhanon. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din ni aron kami makapadayon sa pagtuon sa dugang pagyud nga mga kamatuoran. Ing tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.